Jamaon na siya magkuan palagi na ijang dugo guys, magbaha-baha, magmuto mo agas pagajud ba nagisigahan kay trapo kay mo agas na tanawa guys. Ay Ginoo ko ang dugo lagi nagbaha pagajud. Dili na siya bitadayon guys ha, ag dugo jud na siya nga mo agas jud guys, promise. O na tanawa Diyos ko ang dugo lagi. Ginoo ko nag mo gajud ni pastilan. Ako ragit kabuhi na ni nagtan-aw ni Jeff pero hinahinay lang gyapon kog tabang-tabang sa manghod kay lisod pudog si Zara J ang gipasagda na ato na nagipapilitan og kuan guys master. Hi everyone, good day. Welcome back to my YouTube channel. Ruby Simagala at your service. Mga ka-Ruby, please subscribe to my YouTube channel. Thank you. Hi guys, for today's video di ay guys, kaning ato nga video humana ni okay na jud si Papa Kalois Ginoo. Then ako dagtan-aw ra ni isang samado, Ginoo ko nang gigil gajud ko nga kasabot mo ra nangugugos marag bao gaja o kasabot sa gibati marag gingiluhan ko nga marag Anja guys, nagaduha-duha gajud na isang butang, gaduha-duha na isang butang sa samad ni Papa kay injag makusog, makuan gali na sa gibuhat gipatud-an dai po na sa manghod og sagi nga puti, sab-a nga puti magkuno na guys kay pangtang-on sa dugo ba mo na ijang sige hagpato sa sabad ni Papa para mo tangkon-tangkon pud ijang dugo kay nagsigi jud na siyang dugo, grabe jud daghanang dugo nang gawas na guys nga na siyang bagta kasi siyang bitiis ja kanang trapo nga ijang gitumban na nabulit na nas dugo ang daghanan na. And just shout out din po ko sa akong manghod nga nagsigig pato sa sama di Papa si Hermisa. Believe po ko na di sa akong manghod guys kay isog po ning baji ha. Di po di siya talawan sa goy ating mana ng Papa pagkasama dyan kay ganihara man ning buntag sa nasamad and din kami hapon-hapon namin ning abot danhi rescue namin ning Papa para among gidala na siya sa Emilio na ara isuga tsara Ginoo ko uy jaga jud nang gibitad-bitad guys kay kinsa na mo nang gibutangan og katong bituon gi dok-dok ang bituon or gikis-kis ba gihampol sa sama di Papa para ang dugo pod ni Jada na ganiha mo ana natanggal na. Oh my god, tanawan ninyo guys. Ginoo ko jud na sa mara. Bastilan Diyos ko Papa, next time maghinay in town ka. Ginoo ko nawa. Kani parang manghod iso po ka jo ay japang gi sa nagtrapo-trapo kay ako. Jesus Ginoo ko di ko ka ako na nagsigira kog bitbitan ng bitadain. Ansa na mo ni wajihan ning talawan mo gud pod ni. Pasensya na mo guys kay talawan jud po kog mingan na unang ugkog igo ra ko nagbukbo na nagbitadain. Diyan nagkumanda na butang na itong bitadain. Ay ko na to sampung nga na butang na to nang na ay bandage para ang ihang dugo. Butangan pa gidugangan pa sa ang manghod bitadain kay ay Ginoo ko agak ko lagi. Hey, kasabot sa gibati graduha bisag baja. Diyan na panahon human ubog bitadain hamana di ay. Jamaon na siya magkuan palagi na ijang dugo guys, magbaha-baha, magmuto mo agas pagajud ba nagisigahan kay trapo kay mo agas na tanawa guys. Ay Ginoo ko ang dugo lagi nagbaha pagajud. Dili na siya bitadayon guys ha, ag dugo jud na siya nga mo agas jud guys, promise. O na tanawa Diyos ko ang dugo lagi. Ginoo ko nag mo gajud ni hang gikangugnugan masana si tawagan ni murang ko gajud ko na nang dugo kay sige menton pud gagas. Pastilan. Ako ragit kabuhi na ni nagtan-aw ni Jeff pero hinahinay lang gyapon kog tabang-tabang sa manghod kay lisod pudog si Zara J ang gipasagda na ato na nagipapilitan og kuan guys master. Nabutangan na jud sa wakas nabutangan na jud siya sa bandage. So ana. Di na baka na recover na kada bag pa na tepra. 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 Pwede mo mundo. Di na mamupilit noon. Di na. Ulit na? Panganan pa rin mo. Di kato. Kanang paa may kono siguro. Panganan. Paa siguro Ano na connection ba? Di karira paan yung itong banganan. Kaya hindi mo kong dugo. Ha? Di. Paa.
Panganan. Hello, nana, Kaya oh. na tabunan. Kari di ah. Kaya ro lang kay nagdugo. Nanay ko, di kari may ibangan sa paa. Ha. Ano pa may isa? Kana. Pero sa dugo ni. Tampong ang bigay makal. Ano, ubos pa na. Odi, Ilang ay may ikon sa Ari ra sa ubos, ano, ari ra ubos, ano. Ano ra. Di ayo dito ra na ikaw ba nga di ate. na. Dito na dapit sa ubos. Na di na yung Kaya mo ni mahugot ako ano parang way sakit. Na di na ubos. Sakit lo? Kuha sa itong bag, Jed. Bag? Kaya mo senior ay dito. Ito sa kusina, Jed. Ano na? ID. Kusina ko ng lolo ka. Doon ato buo sa lamitan na ID. Ato sa meat, ate. Ang dugo na bagtak nga ris ko an dugo. Ari na lang kadapit. Kana. Ada. Kana der. Ada. Di kay ni kusog nang tuo kay mo dugo nag. Ana. Happy na rin. Sabi driver ni prahubot. Stilan ke bawon to. Siyo. Pusa ring basius bear ate nadare. Basiyor pa ji kita. Asam ko daan ito. Oh, anak pa. Ha? Anak maglisod kag tikang una ng tuo. Ay lingkod na lang. Lingkod na lang diretso daan. Na yun na. Okay na. Anak ra. Agak ko na ito. Mm. bag. Okay. Yan ako kuridas pikas. Tapos sira. Paliguan na ate. Tubig. Palig tayo basas bear to ipasa. Nay babaw. Uy. Iyon na. Isbugi de gamay der kay lapok kay. Adto pa dong. Lapok ayo. Nara. Asaman mo? Okay mong papa? Danalag paniguro. Di lagi idag paniguro. Tapos bahay sa siguro ni Steve si idagan ba? Oh. Dili na at pag tahiran na. Ay, tiil. Kuha na pong dugo. Hindi na nakay kay kanakabangan man diri. Ang diri walang siguro na nahugot ang ubos. Wala ko. Para kumpanan ba? Mm. Yun ako rin na bulian. Wala lang kaning lahos kay mo na na. Wa ko malahos. Uli ko rin na ang bahay. Tawanan ko serbesa. Kapag dariw. Kamonggay te kaya ako rin itap-tap sa sama. Di kaya asan. Tangan niya ako. Di ka dahil. Kau ba nga ito kutilan, mahaw. Oh, ganyan na dyan din ang buntag. Buntag li eh. Uy, ginoo ko. Pagka umag pamahaw. Uli ko ka ito sa agi ko ka ito bahay. Balik ka ito baka, wala naman umay sakit. Oh. Dito ko nga ito, namahapin ko bago. Oh. Pag uli na, ako mati ko, diha na ito ka, lungag ko, balik-balik, ito, nag-iinit ko na ko itong sabaw. Pagkaon ako, di ba naman medyo dugo ba nga lasaw? Oh. Kaya na mag-iinit, dugo mo din. Ito, ito ko nga, salidan o bangan, magkaon, sakal-sakig na, tawag to si Junior. Tawag siya ko, sama sige ko. Kaya sige ko, wala naman po, ito niya karoon na pag
Apo na. Nganto na po servisa. Oh, naman ay guwante ato ilisdan og isa ilisdan naman apa. Wan. Yakatong ni budlot ana. Ya magi-kuil na bagay. Nagdao mo ko may katong kamonggay. Diyan naman agad ang dugo. Pag-kuhil yan, sakit na to. Ay, nagtagtang na. Sakit man. Ginawa ko. Diyan na niya dugo, hindi ginagagas. Ay, awas hindi kag-ugat to. Grabe. Oh, siyempre. Ano ato ba? Kain na Victor ko. Ay, hindi ka na ginamista. No? Kasi Victor man ang Diyos ko. Sabi. Ano na nagingikuan. Ato tunos babaw. Daplin sa nidir. Wala, namista kita gini ay. Yung dugo niya. Ano na rin. Yung tuyok. One eternity later. Sa atong channel guys na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys, and don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new upload. So thank you so much pala sa inyong mga support, walang sawang support sa mga nag-support sa aming channel, Ruby Simagala. Thank you so much. I hope nga naataka nun ay sa mayong panglawas, mayong pangnahon na more blessings to come in our life. And syempre guys, daghang kaayong salamat sa atong Ginoo, sa atong labaw makagahom sa ang gihatag sa tanan-tanan sa atong kinabuhi guys, especially gift of our life, gift of life. So thank you so much Lord God.